Welcome sa Mobile Legend. 5 ka segundo para moadto na sila sa ilang mga destinasyon. Tanan sila. Pagsagpaa, ikaw na bahala kung unsa imong himuon. Ug karon naa na sila sa baba, gikalaban na si X-Board. Ug gikalaban niya niadto si Balmon, gituyok-tuyukan, gilabay tiriber. Pak nahimong tiriber. Pak nagluluwa og kayo si X-Board. Ni atras si Dana kay wala ka uyon, sakit daw, init to kay kayo. Pak namatay si Aldos. Pak gigukod si nana ni Aldos ay ni X-Board ay bali gilabay tiniber dito'y tuyok. Pak pak dagan si nana ni dagan kay gibugagay yung X-Board. Og karon nagsuru-suru na po si nana ungol na pa nakita siya kalaban gibugahan og kayo na pod tirahan po kayo kitsahan og tiniber. Ato si Balmon, nilaban si Balmon, kaya nasuko siya, gisagpas-agpas na. Pak, dapatay yung Balmon ang isa. Suko kay si Balmon, kay gilabtan si Nana. Pak, itutuyo ka ng mga batos, gipatay ang mga batos. Pak. O pak, gitsara pong tiniber. O, gibungkag nila ang balay, mabungkag ba kanilang balay. Nabungkag, wala na nabungkag, kaya naabot si Silvana, naabot yung tiniber. Gitugtuyukan na po ni Balmon o nakatakas. O nag-abot na po ang sungi ni Balmon o di-explode. Gibugag kayo, nagtugtuyok. Gitsag tibir, gitirahan, gipatay ni Balmon, tuko kay si Balmon. O nangurso rin si Dana o sulong ka siya isa. Gisulong niyang duwa si X-Board, gibugahan og kayo. Pak, iyang gisagpa-sagpa. Wa ka igo, gigukod siya ni Silvana, kay injeksyonan. Nakadagad pag si Nana, may na lang kay nakadagad siya. Lahi na po ang kauban ni Nana, si Cho na po, kay di siya ganani Balmon, kay dalo daw kayong patay. Piminti na siya ang patay, tura, ilan na pong siguro sa X-Board, ilang gitabangan, giitsahag tiliber, wala giatgan ni Cho, gipatay ang mga batos, pero gibugahan og kayo, gisampa, gisipa-sipa, gikarate ni Cho, giitsahag kuan, gitirahan, gisampa-sampa, wa namatay, nakatakas. Og karon nibalik si X-Board, dibalik siya kay gusto siya manimalos, pero giadto siya ni Cho, gisipa-sipa na po, gikarate, pak, napatay si Cho pa'y namatay, Ginoo ko, nidagan, kasi tinigro, patay, mahayang rin si Nana karon. Si Nana na po nabiling, gisagpa-sagpa, gitabangan, gitabangan, isagpa, paspas ang dagan, paspas, gingukod, gila, para pa isa patay, mirese. O gusto siya manimalos, mo nang niuban sa Katso o Kalila, ginang gisipa-sipa si Kuan, kisa nilang gisipa, sinagpaay na sa mga anak, tanan, isagpa, suko na kasi Nana, ingit sa activity, pak, patay, gipatay, yun na si Kuan, Aldos, mirese, pak, nidagan, gitabangan, nagsinambulay na, nagsinagpaay na, nidagan si Nana, gilabayag bula, gipisi-pinsin, gipatay, nidagan, patay again, patay na po. O karon siguro na ginanga, di na siya mamatay, so giat nga na po siya, Ginoo ko, giat nga na po tulo, nakadagan, nagpaspas ng dagan, bagay nakadagan pa siya, pak, gibalik pa din siya, gisagpa niya, sagpa, gigukod yung sa Silvan, pak, napatay pa siya ni Bruno, o gipatay ni Kuan Balmon, miresi nilang tanan, o gisurong si Nana o si Leila, gilabay, tiniber, gigukod si Leila, gigukod silang duma, gisagpa sila, gipinsik-pinsik, pero gisagpa ni Nana, pak, gitiraan, pak, patay na si Leila, suko kay si Leila kanana, kay wani tabang, pero gipatay na isa, yun na patay, pak, gituyo ka ni Balmon, karon nagrambol na sila, nagtiniyo kay na, si Nana, kauyo, nidagan, wala gitabangan si Balmon, giadto dito, gilabay na pagtiniber, gisagpa si Silvana, pero wala gyapon kapatay, o misulong na silang balik sa kampo sa kalaban, giatgan ni Silvana si Nana, gisag tiniber, pak, naanapod si X-Board, gibugag kayo, gituyok-tuyukan, murag di nakadagan si Nana, pero niabot-abot si Balmon, nituyok-tuyok po, nidagan si Nana. O nakita ni Aldos na gamay na nakig-life si Nana, yung gisayt, giadto na Katso, giatiliber, napatay pa niya, pak, gisiguro si Nana, pa napatay ni Cho, nagrambol na sila, nidagan si Nana, nidagan kay gamay na nag-live, uli sa balay dong, wala lang siya balay, gisagpa lang niya, gilabay tilibir, napatay na po ni Cho, X-Board na po, dibugag kayo, napatay na po, gipatay na po ni Cho, gipatay niyang tanan, mirisi, tagam.
ug karon nagtapok na silang tanan, nag-abot na silang tanan, nag-abot na ilang mga dugo. Karon kay gilabayan nagsanggot ni nana, gipatay na pud niyo, gikarati, gitutuyo ka ni Xboard, gitutuyo di pud makapili si kuan, si Balmon, napatay ni Balmon, giitsahan og teddy bear, ni daga na pud si nana, pagkatalawan jud ang animalan ni. Karon kay kursunada na kay siya, ni siya naginisudong, ilan lagi bungkagon ang balay nga dako. Ni sulod silang tanan, gikuan si Silvana, gipatay, gikarati na pud niyo, pero wala ni sulod sila sa kuan, gikarati-karati sila, ni atras si nana, ni atras, karon kay nagrambo-rambo la, sagba na ang mga animal. Sige, ni sulod og balik si nana, gilabay sanggot, napatay si Cho, patay karon, mahayon jud kang Cho karon, nanaka. O karon nagkasinabot na sila nga magkita sila sa tunga tanan para dito sila magsinagpa, ay giitsahan ni nana og teddy bear, ni abot si kuan, Aldos. Ni Aldos, padulong na si Aldos, gitsait si nana, kisait si kuan Bruno, pak na si Paan, patay, gilabay teddy bear, gipatay, gitabangan nila si kuan, gitabangan nila si Aldos, pero wala namatay si Aldos, nakadagan si Aldos, patay, gitira na po si nana, nidagi, gitsag teddy bear, pero wala sila kapatay ka na, pasanggahi agyon. Karon nagsabot sila nga magrayot ta sa tunga, karon kay nilabayay na, ginuguna-una si Balmon kay siya pinakagahi, suko na kasi nana, gilabayay nagsanggot, gipatay na si Xboard, pero wala namatay, napanabuhi pa, gilabayan na po ni kuan, gipatay ni Lilia, nila na yung gisud ang balay, gisulong nilang balay, gidala nila kutsilyo, gikarati na ni Cho, wala na sila nagpaabot ni kuan, gitabangan nila si Aldos, gipatay nila si Aldos, gitabangan si Nana, gitsag teddy bear, pak, siya pa'y nakapatay, haron sinagpaay na yun, si Atarupi si Silvana, wala gipatay ni kuan, wala gipatay ni Balmon si kuan, gipatay na lang niya, Mirisi, o hurot tanan, tagam nilang tanan. Tagam la wa pa gyud sila kakuan, ila pa yung kuan ng balay. Ni surrender ang kalaban kay gahi di kay si Balmon ug si nana. Giitsan pag gyud gipatay na gyud, patay Mirisi. Ug ang daog ang team ni nana. Daog